Aksyon! Balita! We are very happy to see her again here in our province. Nalipay pud kaayo ko because appeal sa mga gihatagan og mga ayuda pinaagi sa atoang AX no sa atoang nasod, appeal gyud ang mga taga-Pamplona. So I would like to say thank you kay Senator Amy Marcos sa iyahang effort to spread as much help to the province of Negros Oriental, specifically naka-appeal yun ang Pamplona. And we are looking forward pa yun to more. Kaya yun man to siya ganiha nga dako ang gi-allocate nila for Negros Oriental, way bigger than other provinces kuno. Unya ni mention pagaling gito siya nga murag naa pa idugang unya soon. So malipay pud ta kaayo ana kay nakatagamtam gyud og help ang atong katawhan. Giayo gyud na namog paangay bisag sa among lungsod sa Pamplona nga mas daghang maabot sa hinabang mas maayo gyud. Actually kanang AX, assistance for individual crisis situation, bisag unsa nga krisis nga nasinati sa tawo, labi na gyud tingali kay bag-o ra gyud tang medyo slowly recovering from COVID. Insakto tong giingon ni Ma'am Amy ganiha nga naay mga ubay-ubay nga naapektahan gyud ang panginabuhian. Unya nagsugod nag face to face naay mga anak na nag-eskwela, may nalang nga ang ayuda makatabang gyud sa ilang current condition karong mga panahon na. So wa man siya gitumbok nga specific, mainly ang sa akong nadungog niya, it is one form of help para makabangon ang mga taga Negros Oriental from COVID. So mao to. Makahibalo mi sa figure kay gisultihan mami sa amount pila ang para sa Pamplona niya kuan galing to murag permiro from 200 plus dayon nahimong 375. And I think ang ubang lungsod ug syudad nga nakadungan ni Governor during ELA kay ni-meet man pud ang assistant ni Senator Amy sa mga mayors nga nikuyog ni Governor, murag nadugangan ang uban. I think they have more than the 375 nga naa sa ako ang mga tao. Butong nihirit yung ko karon nga ma'am, basog mapunan ang para sa Pamplona because I arrived there late sa uban. Pila ni sa kalungsod doon ma'am? Iya man tong gitawag ganiha, dunay Sibulan, San Jose, Gihulngan, Bindoy, di nako Dawin, di nako biya jud ma-memory shaton naapod no. Included ana ang Pamplona, naapod ang Pamplona. Tingali kung nanguyog biya dagway tong uban kong mga mayor sa dito sa Cebu sa ELA nila di Governor. Murag kini anha man gyud limit man ang staff ni Senator Amy sa mga mayors nga nangadto dito. So tingali pod pero ningon man pud siya nga there's more for Negros Oriental. Mayo man pud ilang mga pamaagi nga it will be spread to as many. Dili bitaw confined sa usa lang ka syudad or usa ra ka lungsod. Giayog gyud og bahin. I think so. Oo, I think it was like that kay ato katunga time sa ELA ang mga ako relate nga niabot nga mayor. So mugay to murag wala jud ko nadugangan na kuan gyud giingon gyud ana pagpaangay. So whoever would be there, so mao po'y nahatagan. So dili na sa ingon nga napamulitika na pud ni wala pud ni ingon. I don't think ingon ana pud sila kay mura man to dili pa pud political season pero iya biya pong giklaro ganiha nga President Bongbong Marcos won overwhelmingly diri sa Negros Oriental. So plastic sad tano kung maingon ta nga love begets love gyud na matud pa niya. So gipalangga sila, palanggaon pud sila. Law of life man na bisag asa ta. So murag maura pud na pero politics too early for that. Dili pud dagway no. Gibuhat pud ni Vice Governor iyahang effort to prepare something for the people nga naglinya dito karon kay after all iyasad ng mga katawhan no. So kudos kayo sa effort to give the chance to kaning mabitbit gyud ang tibok 3 mil pagpauli sa atong mga constituents sa ilahang nagkalain-laing lungsod ug syudad. Oo, I think ang atong national government and even local government units wala biyag yun nagkulang when it comes to taking care of our senior citizen. Tingali dili ra gyud dagway nato bitaw mabutang kana bang masatisfy gyud ang tanan realistically because kanilang galing figure nga gihatagan karon na kami sa Pamplona ang akong mga tao ako gyud ang gigahinan og naay senior
naay katong PWD, in fact katong dili ka lakaw coming here, nihangyo jud Miss DSWD to do the payout sa amo ang lungsod. Pero realistically kabalo pud ta nga daghan kaayong gakinahanglan jud. Mao nang dili gyud ta mohunong og hangyo, di lang kang Senator Amy, even to other members of the Senate or other funding agencies of the government. Kay maayo pud na siya nga pamaagi nga, you know, ikaw manggod nga nga nagunit sa kwarta ang nakahibalo ug unsay imong gikinahanglan. So para nako maayo ra pud ning programaha gyud. Okay. Ako, I cannot say on other mayor's behalf, pero kami sa Pamplona, muna akong ngingon, we spread it to as many sector as possible. So, naapod mi list nga kung kani humana, example, kanang sa transport group, kinsay sa transport group ang humana, mao nang karon kung imong makita ang naaron diri ang amo na pong mga habal-habal drivers. Because the last time nga dunay mga gipanghatag, nauna na tong mga pedicab, nauna na tong mga jeepney, nauna na tong uban, except for the kaning among habal-habal. So karon naadyo tay mga habal-habal drivers pud nga naka-appeal. So the next Kani atong mga single parents, no? So amo nang gi-alternate. Kay aside biya pud from national government, I'm very proud to say nga kami sa lungsod nagahin mi dili AX but livelihood program. So amo nang you put two and two together ba, naigikan sa nasyonal, naigikan sa mga senador, naigikan sa mga doli ug uban pa, dayon naay sa lungsod. So imo nang i-put together ug asa na muhunong mo nay makadawat. And another year comes, another beneficiary. Ano lang. Sa inyong lungsod, Aksyon Balita!